Huh? Huh? What's this done? Bantu ka eh. Saunod. Ano? Huh? Tira. Huh? Hi guys, mga unta. Mga unta. Soroy talis kamerkaduhan kay mangita tag masima-sima. Basta kay kutob lang sa atong magyan, basta kay lamian lang, fights na. Medyo mingaw pa karon ang palibot, nindot ito malit karon. Amo na yung gingon ba litsi. Kani? Oh, Litchi? Itsuga? Litchi. Kani? Litchi. Hilaw man. Adi, makaulam na sir, di na hilaw. Lami na? Oo, lami na mo. Dinom ka si. Asa may imo na? Ila na, ma'am. Bilisan ko na yung mga perfect. Okay ni? Pila mo na. Ano kadakto mo? Pila na ti? Ato ti parang. Lang ka daw. Ano lang? Okay na lang to. 160. Lipaya sa usa ka bata o nakaangkon gid og usa ka putos. Wa gyud kagwanta ni kuot gyud ko sa kabo kay iya ko nung tilawan. Mo agino ta sa unahan kay magpalit tag sudanon. Daghan nagpalitonon ay kwarta laywa. Anhita diri dapit sa may isdaan kay magpalit tag labas nga saktong tuwaon. Kining tamarong nalay atong pilion kay ampay ni sa akong mga sakop. Diri dapit ta mangmili na putag lamas para atong ihanig aning atong pinalit nga sudan. Lami man gyud ning nailamas kay agol laming higupon ang sabaw nato sa atong tinuwa karon. Anhita mamili sa tag 5 na lang kay mahal tong kinilo. Ang ilan ang kinilo kung naipista nga hikayan. Uli na ta paingon nagto sa balay kay paspasa sad manglakaw niya akong mga kauban ay paturatoy man lang ngagi. Sa karong taknaan, naabot namin diri sa balay aw usay dugayan. Matik na ni magpabukal tag tubig alang sa atong isdang tinuwa. Kining kaldero nga atong gitakang atong nibubuan og tubig. Anhi dinhi nato pasawmon ang atong isda nga pinalit. Dayon natong tabunan. Pagkalipas ng ilang minuto ato dayon ni gablihan og bukal naman kini ato ni ilunod ning atong giputol-putol ng isda. Sangaw-sangaw nga agi agi sa binukal. Kining isda nga giputol-putol ng labas kayo ato ning pasawmon diri sa binukal nga tubig. Isunod dayon ning nagkalain-laing lamas sama aning tamatis nga pampahami sa kutis, siling tagas nga murag sundang, siling sundang sa imong garal nga klaroan lang sili espada. Tuod kining binugkos nga tanglad ato ni sunod puwang bombay, loya, og tulo ka buok limonsito ato ning pisliton aron mogawas ning iyang duga. Duga ra may atong kinahanglan way labot ning iyang inahans duga. Pampaslom ni sa atong tinuwang sabaw. Timplahan sa gamayng bitsin og saktong asin. Og siyempre ato gining okayon gamay. Dayon atong tabunan. Atong pabukalan og 30 segundos. Pila may istorya ni labay na gyud ang 30 segundos ato ning ablihan og tilawan. Aron dili alanganin ning atong kaon. Butok mangagi. Sakto na ni unsay dugayan. Mga una tanin niyo. Mukabot tag usa ka putol hiwa dere ato ni ipatong res atong kanon. Dire sa atong pahat. Pakapinansa nato glamas panghimagas. Moorsa na pud ning atong kamagwang singot karon sa sige hinigop og sabaw. Tinuwa nga lami kayo. Na pag-iunod res tinuwa nga labo kayo. Banto kay nig unod. Basta kay makaingon na lang gyud ka nga. Banto ka sa unod eh. Lami kayo. Pag-mix lang siya. Sulit gini atong pagbaktas-baktas ganiha nga nang gawas sa atong singot bugan. Sakto has timpla sa atong sabaw Paka mangagi sa atong simod. Kinagot ko tong agi. Basta kini klasiya sudan ang andamon aw magkasinabot gyud tani. Kay layo ra kayo ni sa atong sapot. Tarong ha unsay sapot? Ay kanang high blood god mao malay binisaya sa sapot. Bitaw sa. Kining sudan na mo ni uso karon kay tingtugnaw. Timputing uwan karon. Ug kaon ang hisgutan. Nagbuka ko mangagi. Kinsa tong wa pay kaon liha o mangaon ta ninyo.